Hello mga kit. Good morning, good morning. Uy, murag simi ko lang karong panahon ay. Lain ng panahon mga kit. Uy, mayong buntag ganin yung taan, mga sulong hingala sa hanginan. So may mga padraad na ito na mga kit. Uniyaan na po ko mga kit. Magsamok-samok na po sa inyong wall mga kit. Ano rin agad. Samtang ng tuntas. Bidyo-bidyohag, baliyamag. Nargod, kami tagad kinabuhi dere. Tanaw lang muna akong video mga bisa ko lang. Ayo gozaimasu. Diba? Nara market na. Tanaw lang mo sa kong paminti yung larawan mga bisag sumuol na kini akong larawan. Ay lamog. Ang tusa lang ko ninyo da kay ako ara mo punta mong giagwan ta. Uhay, mananap. I love you all mga kit. Ya, karon kay buntag kay sayo. 5 pa dre mga kit. Wala na. 5 pa dre mga kit, wala na. Bura-burdahin ako. Pinapangita na pagsapi. Pida. Kabot sa sildon na ingon rag. Yaw-yaw minong kanoon. Ay, lang panarbaho si Emilio. Mananap. Andi mo gini. Nya karon le. Bog na tanay. Nako. Ay mo gagol diha mga kit nga mo kining mga uyab kay abi nga no. Di lang kay kamo hasta pag pinapangita pa pag kuan pero di lang karon kay karon gyapon biya aram to pinakalit mura ta mong gitipdas. Uy, mananap. O diba? So hanggang dito lang market no. Ingat kayo dyan palagi. I love you all. Mwah! Pakisa ko dalat eh. Baliyamag nang kayo. I love you all. Mwah! Why? Pakisa ulalat be.